Gipanghatagan na og pasiunang hinabang sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD ang mga nasunugang residente sa Tambocho Drive, Barangay Camino Nuevo, Zamboanga City kagahapon sa hapon Agosto 21. Mikuyog sa DSWD sa paghatod ug pagdistribute sa mga relief goods sila Mayor John Dalipe ug Vice Mayor Josephine Pareha nga gipangunahan ni DSWD Regional Director Ridwan Hajimuddin. Gihimo sa mga evacuation center sa Camino Nuevo ug Canilar Covered Court ang distribution. Nadawat sa mga benepisyaryo ang family food packs, sleeping kits ug hygiene kits. Apil sa gipagamit sa DSWD ang mga modular tent nga anaa sa mga evacuation center. Sa pinakabag-ong report sa City Social Welfare and Development, 223 ka mga pamilya ang nasunugan nitong Domingo sa gabi, Agosto 20. Mukabat sa 150 ka mga balay nga sagad gama sa mga kahoy ang naugdaw sa sunog. Sa inisyal nga report sa Bureau of Fire Protection Zamboanga, napasagdan nga gidagkutan nga kandila ang gitudlong sinugdanan sa kalayo. Pero padayon ang gihimong investigasyon sa BFP aron matumbok ang tinuod nga tinubdan sa kalayo. Niabot sa ikatulong alarma ang sunog nga nidanyos og 1 million pesos. Duha ang natalang nasamdan sa insidente. Nagtinabangay na ang lokal nga gobyerno, ubang ahensya ug mga nagkadaiyang grupo aron mahatagan og hinabang ang mga pamilyang biktima sa sunog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.